Sa pagkaridyo ha, sa di pa taong padajog puspos ini mga pangutana, ato sang i-shout out ni si Rodel Buka Taray. Ang balikon, shout out diha kay Rodel Buka Taray. Karon atong basahon ning pangutana ni isa ni Aurelio Bisinga Laga. Shout out diha kay Aurelio Bisinga Laga. Atong basahon ni sa pangutana be. Dungsoy, palihog kog tubag ning ahong pangutana. Ug iprinda ang putot sa Cebuana, mutubo bapod kaha. Matay. Putot mong kasoy. Yaman ng Cebuana man eh. Wa makadimaon na yung pangutana ha, soy. Soy, paminaw kayo kang tubagon na yung mga pangutana, soy. Ahong tubagin ni soy, mutubo. Basta kay adjuhon naman ni mo kudkod ng lube, aron di kahotdag gasolina tong motor. Unsa, kusuk-kusuhag maadyo tong nilabhan, aron di mga jabo tong sabaw sa nilaw ay. Bija pangutana ha. 나달라 너무 졸라 기지는 나갔지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어